Gatusan ka mga residente gikan sa nagkadaang lugar sa Basilan Province ang nanawagan kagahapon sa hapon nga undangon na ang kagubot nga nahitabo didto sa Gaza Strip, ang sentro sa Palestine nga nahimong madugo tungod sa giyera tali sa Israel ug sa mga Palestino. Ang Gaza mao ang border sa Egypt ug sa Israel. Samtang naningkamot ang Israel nga padayong lig-uno ng iyang ekonomiya, naglisod kini tungod sa giyera sa Gaza ug kini ang nakaapekto sa katawan sa Palestine, Israel ug sa Middle East. Miduyog ang katawan sa Basilan sa gibati sa mga Palestino ug ilang gipadangat ang ilang suporta pinagi sa usa ka solidarity rally didto sa Rizal Plaza sa Isabela City, Basilan Province. Atol sa solidarity, gisaysay ni Basilan Congressman Mujib Hataman ang kasaysayan sa giyera tali sa mga Palestino ug sa mga Israeli. Kung maalala nyo rin ang unang Nakba, yung 1948, ito ho ang nagsimula ang apartheid, nagsimula ang genocide, ethnic cleansing laban sa mga Palestino. Tandaan nyo ho, Palestino ang bansa na pumupkop sa mga Jews nang sila'y pinagpapatay sa Europa. Pero sino ang nagdeklara? Dinaklara to ng United Kingdom kasama ang United States. Pero alam nyo kung ano yung pinakamasaklap at masakit dito. Ang Amerika ay nagsasabi na kinikilala nila ang karapatang pantao. Mahalaga ang buhay ng tao. Mahalaga ang dignid ng tao. Pero pagdating sa Muslim, hindi na tao ang tinuturing ng Amerika. Mato ni Hataman, dugay na ang giyera tali sa Israel ug Palestine ug naipit ang katawhan. Gibati sa katawhan sa Basilan nga gibaliwala sa Israel ug Amerika ang kabilihon sa kinabuhi tungod sa ilang kagamhanan. Dapat sama-sama rin tayo, hindi lamang dito sa Basilan, hindi lamang po Pilipinas, kung hindi halos buong mundo ay nagsama-sama. Ang kalaban ng Israel ngayon at ng Amerika, hindi lang ho ang Palestino, kung hindi ang buong mundo at maraming leader na kasapi ng United Nations ang ayaw na sa ginagawa ng Israel at ng Amerika. At ang hiling ko sa inyo, kung wag kailanman na dapat katakutan natin kahit gaano kalakas ang isang bansa, kahit malakas ang Israel, kahit malakas ang Amerika, tandaan nyo, mas malakas ang Panginoong Diyos. Mas keset Allahu Ta'ala, mas mapusog in Tuhan dahil hatatimbakan sin Israel iban sin Amerika. Milaban ang Estados Unidos sa Israel ug padayong gibombahan ang katawan sa Palestine. Ang Israel giilang dunay $500 billion nga ekonomiya. Gamay lang ang utang niini ug dako ang kita ug taas kayo ang forex exchange reserve ug kini apektado na sa giyera. Nag-warning na daan ang World Bank nga maapektuhan ang ekonomiya sa tibuok kalibutan tungod sa kagubot. Unsa epekto niini sa katawan sa kalibutan o sa atong mga taga Mindanao? Kahinumduman nga sa 50 ka adlaw nga giyera tali sa Israel ug sa Hamas niadtong tuig 2014, 2,000 ka tawo ang namatay ug kasagaran mga sibilyan. Wala kini kaayo miigo sa ekonomiya sa kalibutan. Apan sa dihang nagsangka ang Israel ug Hezbollah sa Lebanon niadtong tuig 2006, kalit misakang presyo sa lana sa tibuok kalibutan sa kahadlok nga moudbo ang gera ug nakaapekto na kini sa Middle East, ang pinakadakong supplier sa lana sa tibuok kalibutan. Nasakitan na ang mga kadugo sa mga Palestino sa Basilan tungod kay ilang gibati ang pag-anto sa ilang mga kaubang Muslim nga anaa didto sa Gaza. Layo man ang Basilan didto sa gera sa Gaza, apan nang hinaot sila nga madungog ang ilang tingog tungod kay alang kanila nadihado na ang mga Palestino nga dugay na nag-antos tungod sa gera. Edith Kadoay, News 10 Philippines. Stay safe!